Padayuno nato ang kwan, ang pagtuon nato mahitungod sa pagkamatarong. Sa ako nang gisulti sa una, ang Bible wala gi-divide into chapters and verses, ang original. Gihimo lang kana dili na part sa inspired word of God. Okay? Ayaw mo una-una nga ang chapter 2 butang the inspired word of God dili. Verse ang pulong straight na pagsulat sa original. Ako na pong gisulti sa inyo nga ang original murag sumpay-sumpay na siya. Sumpay-sumpay nga litra lisod kay sabton kay sumpay-sumpay ang mga litra. So ang ilang gihimo later on puro kapital, sumpay-sumpay. Ilang gihimo, giputol-putol nila sumala sa pulong sa Greek. Unya, about 200 AD, nag-devise sila og lowercase o uppercase. Muna nga ang Greek karon nga mabasa nato mga Westcott, Nestle, ingon ana, nga Greek, nga gibasihan sa English translation, naanay punctuation marks, nanay mga kama, nanay period, nanay quotation marks. Original wala na. Busa nag-usahay maglahi ang translation sa isa ka, let's say, King James Version versus New King James versus Standard Version or American Standard Bible. Magka-usahay maglain-lain, NIV magkalain-lain. Tungod kay ang original, although ang Greek, precise ang Greek, ang punctuation wala diha sa Greek. Walay punctuation na. So natun-an na nato sa gingon ni Paul nga ang pagpakamatarong sa ato giisip kita. Unya iya nang i-elaborate karon. So kung inyong i-consider nga sumpay-sumpay na siya, ang verse 1 si Paul iyang gi-describe ang mga taga Galatians unsa ingon niya? Buang-buang. Buang-buang. Buang-buang o sa English o sa Greek anoity, means basta sa Greek gani means negative. Like agnostic. That means wala kay balog. Ginosko means knowledge. Walay knowledge, agnostic. So atheist, meaning wala. Theist, gato sa Diyos. So atheist, wala gato sa Diyos. So noity, wala. Nous is understanding, so walay pagsabot. Noity. Muna ingon niya. Pwede po na mo i-translate nga buang-buang or hangal-hangal or walay utok. Ang JB Phillips, ang iyang translation gani ingon niya, idiotic. Dear idiotic Galatians. Idiotic Galatians. Waragway pagsabot ba? Strong kayo ang iyang pag-describe sa mga Galatians. Ingon ni John MacArthur, it's more of a moral foolishness than kanang understanding. Pero I beg to differ. May mga commentators nga dili mamuuyon ana nga moral. Kay naaman na sa Bible kung foolish son, for example. Ang foolish son kanang dautan ang iyang behavior, foolish. It has more to do with behavior than unsa sa mind. Pero I think sa pagsabot ko sa Galatians, si Pablo
nag-address sa ilang walay pagsabot. Ngano man ingon man ni Paul nga, you idiots, Galatians, hangal-hangal, buang-buang, way utok. Ngano man ka sa inyong huna-huna nga, mo man ang description ni Paul sa mga Galatians. Wala ko kabalo nga naa siya uban nga churches nga iyang gi-address nga ingon ana hangal-hangal. Taga Galatians hangal-hangal, walay utok. Walay pagsabot. I would suggest to you 3 reasons nga gibutang ni Pablo diri nga nang iyang gi-consider nga hangal-hangal. Sa ato pa yung ni Pablo, no, they cannot put, they allow themselves to be gilamat. Gilamat na o gilamat? Gilamat. Saan man ang gilamat? Mga ilad. Giwala ka. Mga ilamat niya, giwala sa Bisaya ka di ba? Giwala ka sa engkanto. Pinaagi sa pag-ilad sa imuha. Gilamat. Pero ang idea dire, mura ba ka ng ano lang ka? Murag hypnotize na. Murag hypnotize ba nga giingkanto ka. Murag giingkanto ka nga you are charmed. Charmed, bewitched. O gikuan ka, murag gibalbal ka. Giaswang ka. Ana ba? Gilamat, kinsa may naglamat sa inyo? Giwala sila, gi-confuse sila, pero it's stronger than that. Murag kay sila wala nila makita unsa gilamat sila nga di nila makita ang rason nga si Kristo gi-crucify. Ingon niya, who has bewitched you before whose eyes Christ was placarded, gi-posted sa billboard, ako kay nga billboard nga gi-crucify. Di nila makuan, di nila sa ilang mind, di nila ma-connect ang salvation sa kamatayon ni Kristo. Kamo makakonect ba mo dili? Kung pangutanon ta mo, unsa may labot ang kamatayon ni Kristo sa inyong kaluwasan? Maka-answer ba mo? Oo, giingon na ni Paul sa chapter 2. Kung si Jesus, kung ang imong kaluwasan pinagi sa imong buhat, walay purpose ang iyang kamatayon, di ba? So, hangal-hangal sila nga dili nila ma-connect nga ang salvation o ang kamatayon ni Kristo mogi na ang connection. Nga kung wala mamatay si Kristo, walay salvation. Ang ilang they thought that they could improve upon the finished and perfect work of Christ. Hangal-hangal gyud kay una-una sila nga sa ilang paningkamot ma-improve nila ang perfect nga human na nga trabaho ni Christ. They can improve upon it. Murabag naay architecture nga perfect architecture. Tapos makita sa painting. Tapos makita sa gamay nga bata. Ay, may kulang na. So magkuha na siya brush dayon, pintal-pintal. Sa perfect nga painting. Di ba sa may kahangal-hangal ba gyud ana? Pero mo na ang mga Galatians nga sa ilang kay ang mga Judaizers morang nag-charm sa ila. Gihukos-pokos sila sa Judaizers into thinking nga kinahanglan dugangan nimo ang trabaho ni Christ. Busa gi-emphasize ni Paul, si Christ was crucified, kita nimo sa billboard.
dako kayo nga announcement nga Christ is crucified. Hangal-hangal ba ninyo nga murag gihukos-pokos kamo sa mga Judaizers nga kulang na. That you can improve upon it. Ingon ni Paul sa Romans 8:8. Ingon niya, those who are in the flesh cannot please God. Kung ang imong paningkamot sa imong unodnon nga paningkamot, you think you can please God? No. Ingon ni Paul, katong naa sa unod, dili gayod makapahimuot sa Dios. Kay ngano man, ang unod batok gyud sa sugo sa Dios. Dili niya kaya. Dili niya gusto, dili niya kaya pagsunod sa kabubuton sa Dios. Karon sa imong unod, gusto nimo i-improve ang gihimo ni Christ, hangal-hangal. One reason nga nung hangal-hangal sila. The second reason is they wanted to improve upon the work of the Holy Spirit. Ingon ni Jesus, ingon ni Paul sa ila, does he who supply, basaha gani, verse 2, Verse 2. Nadawat ba ninyo ang Espiritu sa Diyos pinaagi sa pagtuman sa balaod o pinaagi ba sa pagpamati o pagtuo sa maayong balita? Okay, salamat. Kanang nadawat, actually, it's too weak translation. The Greek word means supply. Supply. Siya nga nagahatag sa inyo og abundansya. Supply. Di ba kung mag-supply ka, dili lang na usakbok duha, di ba? Mga supply nimo sa kuan, daghan gina, daghan. So ang buot pasabot ni Pablo, ang Ginoo nga naghatag sa inyong balaang espiritu, nasa iya tanan. Ang imong to overcome evil, mahimo ninyo tungod sa iya. Ang working of miracle sa inyong kinabuhi, ingon pa gani niya, siya nga naghahimo og mga katingalahan sa inyo. Ginahimo ba na niya tungod sa kamo nagatuman sa balaod o tungod kay nagtumo? Tungod sa pagtuo. Naghimo siya sa mga miracles. So the word supply there is naghahatag og abundansya. So hangal-hangal gyud mo nga abi ninyo you can improve upon the work of the Holy Spirit. Pinaagi sa inyong flesh, sa inyong effort. So they could not put 2 and 2 together. 2 and 2 equals 4. Sa ila dili sila kakuan 2 plus 2 unsa man na siya. Si Paul nga di ko kasabot ninyo gyud. Ana ba? Di ko kasabot ninyo. Nagarason ba gyud mo, ana? Nagarason ba gyud mo? Nganong si Kristo gilansang, nagarason bagyod mo nganong ang balaang espiritu gihatag, nagarason bagyod mo gahatag ba mo, gamit bagyod mo ulo. Murag si Paul ang iyang frustration ba sa mga Galatians nga gihukos-pokos sila sa mga Judaizers into believing nga madugangan ang pulong sa madugangan ang work sa Holy Spirit o work ni Christ sa pinaagi sa ilang in town, kaluluoy nga kuan, kaluluoy nga trabaho sa flesh through keeping the law. Ingon kana kung naa ko'y motorcycle, tapos mag-change kog oil sa motorcycle. Tapos ang akong anak nagabantay sa ako nga nag-change oil ko sa akong motorcycle. Ako bang itugyan sa akong anak nga 5 years old, o sige anak, tapusan na pag-change ang oil sa akong motorcycle? Unsa may masulti nyo anak sa amahan nga moingon siyang anak nga 5 years old? O sige anak, ikaw na magtapos mag-change oil sa akong motorcycle. Di ba moingon mo nga,
kahangal-hangal ba anak nga amahan? Di ba? Hangal-hangal gyud kay oo, ang walay ang flesh ingon ana eh. Walay mahimo, very weak. Tapos dugangan ang work sa Ginoo nga kumpleto, ang work sa balaang spirit nga kumpleto sa ilang kaugalingon nga efforts. Mo nang ingon ni Paul sa verse 3. Nagsugod kamo sa espiritu, karon inyo na bang tapuson hinaagi sa inyong unod, pagkatawahanon. Di ba hangal-hangal? Niingon ako nga, patapos ba nimo sa imong 5 years old ang imong trabaho nga pag-change oil sa imong motorcycle? Ana ba? Are you now ending with the flesh? You started with the spirit, dawat nimo kang Kristo, na dawat nimo ang salvation, na dawat nimo ang balaan nga espiritu, karon dugangan pagyud nimo na. Hangal-hangal sa inyo. Di ko kasabot sa inyo. Ug unya si Paul explain na dayon siya sa kang Abraham. Kuan ni siya very typical nga rabbinic argument. Mga rabbis, may man sila mag-quote sa kuan Book of Moses ana. Usually Book of Moses, prophets. So si Paul ginatarget niya ang mga pangrason sa mga rabbis, pangrason sa mga Judaizers. So adto siya sa Genesis. Ingon niya si Abraham. Unsay gisulti niya may tungod kang Abraham? Genesis 15:6. Okay, si Abraham ituo sa Dios og giisip kato sa Dios nga pagkamatarong kaniya. Unsay rason? Believe. Faith. Faith ra gyud. Ang background ani, ang Ginoo mingon, I will bless you, I will multiply you, I will make you a great nation. Moon ko ikaw nga dako nga nasod. Unya si Abraham misalig sa Dios og gi-consider sa Ginoo nga pagkamatarong. Giisip sa Ginoo nga matarong si Abraham. Tungod lamang sa iyang pagsalig sa gisulti sa Ginoo. Og ingon ni Paul, kita mga anak usab ni Abraham kung naay unsa. Kung nagaunsa kita. Kita kamo mahimong anak usab ni Abraham kung Totoo. nagatuo usab kamo sama kang Abraham. Like father, like son. Si Paul goes back all the way to Abraham rather than Moses. Pero gi-mention niya ang balaod sa panahon ni Moses. O gunya ingon ni ang righteousness, ang pagkamatarong ni Abraham imputed. Importante kay na nga word, imputed. Sa ato pa, remember 2 Corinthians 5:21 kinsa to naka-memorize? 2 Corinthians 5:21. Unsa nang ilen? Siya na himong 2 Corinthians 5:21. He made him to be sin. to be sin for us so that mahimo kita Righteousness unto nga pagkamatarong sa Dios diha kaniya. Di ba? So imputed, gibutang sa ato ang pagkamatarong ni Kristo, murag gibaylo ang atong pagkamakasasala, ikuha niya ug ang iyang pagkamatarong gibutang sa ato. Busa kana gitawag imputed righteousness. Dili ato nga righteousness, iya na.
sa Ginoo nga kung sa kuan pa na gisininaan kita. Gikuha ang atong hugaw nga sinina o gisininaan kita og putli og limpyo kaayo nga sinina ni Kristo. Mao na busa tungod ni ana ma-accept na kita sa Ginoo sa iyang atubangan dili kita hugaw. Limpyo kita. Mao nang gitawag nato ang pagkamatarong not guilty, sinless, walay sala, not guilty. Pero miingon si Kuan, miingon si Paul nga gimension niya ang law, ang duha actually ingon niya duha ka paagi ang mahimong pagkamatarong, ang pinaagi sa balaod o ang pinaagi sa pagtuo. Unsaon man kuno ikaw mahimong matarong pinaagi sa balaod according to Leviticus 18:5. Okay, ingon sa Leviticus, ang magtuman sa tanang sugo sa balaod mabuhi pinaagi niini. Tanan. 100%. Kinsa nakatuman sa balaod? De? Tanahon ta? 100%. Busa kay ingon sa Deuteronomy 27:26. Basaha gani. Deuteronomy 27:26 akon lang basa. Tungluhon sa Dios ang dili magtuman sa tanang gisugo sa basahon sa balaod. So kung tumanon nimo tanan gayod, walay exception. Dili kay total maayo man akong motive. Total naninguha man ko. Dili na mao. Ang balaod dili kay total naninguha bitaw ka. Kung for example naninguha ka, nag-fail ka. Mag-take ka exam sa government sa job exam, board exam. Ang requirement 100%. Moingon ba na sila nga naninguha biya na siya? So ato na lang papasaro. Tungod sa paninguha nila. O naninguha ka nga dili ka maglapas sa speed limit. Pero naglapas ka speed limit, dakpon pa dili. Dakpon gyapon ka. So ang paninguha dili na makahatag exception sa giingon sa Ginoo, tinunglo ang tanan nga dili mohimo sa tanan gayod nga naas balaod. So duha ka paagi. Pili ka. Dili ka pwede nga mulakaw ka sa dalan sa pagtuo o dalan sa pagtuman sa balaod. Dili pwede mo na mo-mix kay there are two different paths. You choose kung gusto nimo. Pero actually, in reality, gisira na sa Ginoo ang dalan sa balaod kay walay nakatuman. Wala na tayong pag-asa gyud kung ang dalan sa balaod mo atong tumanon. Walay pag-asa. Busa ang Ginoo pinaagi kang Abraham ingon niya ang blessing ihatag niya, he preached the gospel beforehand to Abraham. Sa imo akong panalanginan ang tanang nasod dinha kanimo. Ang pasabot sa Ginoo, kung kitsa man adunay pagtuo sama sa imong pagtuo akong panalanginan. So ang blessing ni Abraham, ang pagkamatarong ni Abraham maato usab kung kita mutuo sama sa pagtuo ni Abraham. Ug unya ingon pod ni Paul nga kung basahon nimo ang argument ni Paul dinhi, sunod-sunod ang iyang pag-quote og scriptures. Sunod-sunod 'yon. Deuteronomy, Leviticus, ang isa pa ang
Habakuk 2:4, ang giisip sa Dios nga matarong mabuhi pinaagi sa pagtuo. Habakuk 2:4. Mo na ang basis sa atong doctrine nga faith alone, by grace alone, through faith alone, in Christ alone, and scriptures alone. Mo na ang atong basis sa atong mga evangelical beliefs. So nag-quote na pod si Pablo og isa pa gyud sa nganong mahimo man kita nga matarong nga kita wala magsunod sa tanang gisulat sa balaod. Nganong mahimo man kitag matarong? Kay Deuteronomy 27, Deuteronomy 21:23. Deuteronomy 21:23. Marian, palihog basa Deuteronomy 21:23. Kinahanglan na dili kini magpabilin nga maghitay sa tinuod ka hibiin. Kinahanglan nga ilubuhin niyo siya sa maong adlaw kay kung dili ang pagpatay nawas nga maghitay magdala og tulo sa Dios ngadto sa matawhan. Kinahanglan nga dili ninyo paghugawan ang yuta nga ihatag kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios. Okay. So, kinsa ang tinunglo? Ingon sa basa ni Marian? Tinunglo ang kinsa? Marian? Kinsa ang tinunglo? Ang mga Naghisgot siya sa tao nga gibitay sa kahoy. Cursed is everyone who hangs on a tree. Tinunglo ang tao nga gibitay sa kahoy. Busa, kuhaon niyo na siya, before the end of the day, kuhaon na siya kay makahugaw na sa land, kay tinunglo na siya. Mo nang ingon sa Dios. Pero, ang Ginoong Hesus nato, nagbitay sa kahoy, busa ingon ni Paul, siya nahimong tinunglo alang kanato. So, gitunglo kita, tungod kay wala kita musunod sa tanang gisugo sa balaod. Pero si Ginoong Hesus nahimong tinunglo tungod kay siya nabitay sa cross. Kay ang iyang pagbitay sa cross mauman ang pagkuha sang atong tunglo gikan sa paatong pagsupak nato sa balaod. So mo nang ingon ko 2 Corinthians 5:21. Atong memory verse. 2 Corinthians 5:21. For our sake, He made Him to be sin who knew no sin, so that we might become the righteousness of God in Him. Akong gina-emphasize ka ng in. Kaya importante kayo na. Kay ang bot pasabot, dili tanan tao maka-avail ni anang kaluwasan o pagkamatarong kung wala siya kang Kristo. Kung ang pagsalig nato kang Kristo naalang sa ulo ug wala sa kasing-kasing, wala kawang ang atong pagsalig. Una ingon sa Bible, kawang ang pagsalig. Sa ato pa, nothing happened. When you said, "Oh Lord, I believe you," nothing happened. Kay wala kita gitransfer gikan sa ingon ni Paul, Christ has redeemed us from the curse of the law. The word redeem sa Greek comes from two words. Ex means out. Agura, sa meaning sa agura. Ha? Sa Cagayan na may agura, di ba? Market. Unsa man ang agura?
market. Ex agora, out of the market. So, ex agorazo means nga gikuha kita, gipalit kita diha sa tindahan, gikuha kita out of the market. The market is the market of sin, and later on Paul will use that word again para nga to tell us it's the market of the law. Gikuha kita sa dominion sa law. Kini in this basaha gani ninyo verse Christ has redeemed us from the curse of the law. Right. Gikuha kita, redeem, gipalit kita gikan sa tunglo sa balaod ni Kristo pinagi sa iyang dugo. So, to buy out, kung magpalit ka sa market, kuhaon mo na ang gipalit nimo sa gikan sa market para imo na, di ba? Ako nagpalit ko grapes tapos gibili na po na ako dito. Hangal-hangal. Nagbayad ko 150 para kaunon nunta sa New Year. Tapos ko bayad, gibilin ko ang grapes. Di na mao. Ex agoreo means paliton nimo na para kuhaon nimo. Ang mga slaves ingon ana sa una nga magkuha na sila, paliton ni barato kay ni nga slave nya dako kay lawas ana. So kung buy one take two, dala na iyang asawa ana slave ana. So kung paliton nimo na, mawala na siya sa slave market. Di na siya mabaligya. To buy out. Siguro makadumdum na kina agora. Ex means out, di ba? Ex-wife, ex-husband, out. So, out of the market, ex agora is redeem, the word redeem. So kita, tungod kay palit na kita sa Ginoo, pinaagi sa dugo ni Kristo, gikan sa tunglo sa balaod, wala nay power ang balaod sa ato. Kay gipalit naman ta. 'Di ba? So, kung ako ang owner sa slave, unyang slave gipalit sa uban, wala na koy power, wala na koy authority sa slave. Kay gipalit naman siya. Mao na ang bot pasabot. So I hope nga ma-memorize ninyo na 2 Corinthians 5:21 og ang atong memory verse nga Ephesians 2:8-10 kinsay maka-memorize be? LV. Kaya pinaagi sa pagtuon na lawas ng mga diha sa Kristo, dili kini inyong inuhat o dili iya sa kagasa sa Dios. Sa walay makapasigar niini. Walay makapasigar niini. Kaya kita Dili kini inyong kaugalingon nga paningkamot. Mga ginuhat kita ni Kristo, ginuhat kita ni Elia. Aron mahimong matarong mao'y tuloy niya aron kanato. Okay. Kinsa pa maka-memorize ana be? Taas-taas nga memory verse. Wala na? O English ng Elaine be? For by grace you have been saved. And that not of yourselves. It is the gift of God. Not of works. And then verse 10, very important, verse 10. For we are His handiwork, created in Christ Jesus. Nanapot. Kanang word in Christ, puno kayo na ang writings ni Paul diya. In Christ, in Christ, in Christ. Kay importante kayo na nga word. Sa ato pa, kita anaa sa iya. Siya anaa ka nato, kita anaa ka niya. Ana ba? We are in Christ,
kaning wala ka kamot naa sa tuo, ang tuo naas wala, di ba? Nana, ang union, our union with Christ is like that. Dili pwede nga naa ka kang Kristo og wala si Kristo sa imo. If you are in Christ, then Christ is in you. So, repeated na kayo nga basta naa ka diha kang Kristo, ang tanan nga benefit sa gihimo ni Kristo maato tungod ni ana. Okay, naa ba mo ipangutana? Klaro ba dili? Oh, naa mo ipangutana di wala. Tanong mo kay aron nga natin ma-learn. Unsa may pangutana nyo? Nagalibog pa mo kay abi nimo ang yawa maayo kay na magkuan eh. Maglamat sa ato. Nagalamat na siya aron nga mosalig ka moingon na kun abi nimo kanang kuan maayo man ang pagtuo. Ayo nagbiyaya ang pagtuo. Pero dugangan nimo na kay dili na dawaton sa Ginoo ang pagtuora. Ah. Munang paglamat sa yawa. Yan ako yung na. Mhm. Di ba mo man ang kuan kaning pagpadayon sa unod, pagpadayon sa fleshly, ay padayon sa mga earthly nga mga efforts, mga circumcision. Mo na gingalan ni Apostol Paul og buang-buang nga way. Oh, Buang-buang yun. kay gasugod sa espiritu, no? Yeah. Nagsugod kag espiritu, tapos ang flesh nga walay gahom, mo'y magkumpleto sa iyang gihimo. Diba katong ingon nako, bata nga 5 years old, imong bitapos sa pag-change oil sa imong motorsiklo. Murag ingon na ba? Buang-buang. You cannot complete the work that's already completed. A perfect painting, di nimo na pwede dugangan ang Mona Lisa ni Da Vinci without destroying it. Sakto no kay kung imong i-paint usab ang human nag-paint nga gwapo kayo, Oo. mamansahin noon. Mamansahan mo nimo. Ang perfect work ni Christ, dili nimo na madugangan. Amen. Kung dugangan nimo na, sa ato pa, nagatuo ikaw sa imong kasing-kasing Mas maayo nga ka? dili kumpleto. Dili enough. Sa ato pa, wala gyud ka nagatuo. Sakto jud. Ang partial nga faith sa work ni Christ is no faith at all. Busa nga kamo nga gibautismuhan kamo, gilunod mo dito sa tubig. I hope nga nilabaw ang tubig dire kaya nang makakayo. Gilunod mo dito sa tubig, meaning nga namatay na mo uban kang Kristo kay tinungluman kamo based sa law. Namatay na mo uban kang Kristo og paggawas niyo sa tubig nibangon na mo uban pod kang Kristo. Kay ang iyang kamatayon ni Paul, he died to sin ngadto sa sala. Kay siya nahimong sala. So gipatay siya sa Ginoo tungod sa sala. Kay nahimo siyang makasasala, tinunglo siya kay makasasala na siya sa balaod, nahimo siyang tinunglo. So paggawas ninyo sa tubig, picture sa resurrection ninyo uban kang Christ. Picture. So complete ang atong identification sa iya. Muna nga gusto ko emphasize, you are not baptized into a church. Kamo nga gibautismuhan, wala kamo gibautismuhan ngadto sa church. Nga kung mobalhin mo church, bautismuhan mo utro. Ang bautismo ninyo, bautismo ngadto kang Kristo. Kung naay church dili mo dawat ninyo, after that, ayog adto sa church. Kay kana nga church gapangita lag dungog para sa ang kaugalingon. Para mangita lag membro. Naay mga churches ingon ana eh. Nga aron ma-member ka sa church, kinahanglan magpa-baptize ka. Nganong pa-baptize man ko nga Christian naman ko, na-baptize naman ko sa dagat. Di na kinahanglan kay ang inyong baptism is baptism into Christ, not into the church. Pero when you are baptized into Christ, ma-member na mo sa universal church.
automatic na member ka na dahil sa church, the family of God worldwide. So, kung asa ka nga church paingon, you're member of the family of God, naana kay ang Holy Spirit na nasa imo, di nakakinahanglan bautismohan. Otro. Ang uban kay ambot anong magpabautismo gid sila otro. Parehas ra gud na nga sa Jewish nga kanang rite of circumcision pagtuli. Magbalhin ka dito sa laing sinagog, tuliw na pug ka. Ana ba di mo na pwede. So ang baptism the same. Dili na mo ayaw gayud pag do not subject yourselves to another baptism. Kay kana nga church is not teaching biblical doctrine. Umaw na siya nga church. Stay away from those churches. Kay daghan sa mga churches, daghan Baptist churches ingon ana eh. Diskumpiyado mi sa imong baptism. Baptism di man makaluwas. Diskumpiyado mi sa imong baptism, dili mi mo dawat ana nga baptism. Well, gidawat sa Ginoo kamo di mo dawat. Nanang balaan spirito sa ako, gibag-on ako sa Ginoo. Si Peter gani adto siya kay Cornelius, remember? Pagwali niya sa kay Cornelius, nadawat na nila dahil ang balaan nga spirito, pagwali pa lang nila. Ingon ni Paul, ingon ni Peter, can we forbid them to be baptized with water since they are baptized with the Holy Spirit? Nganong di man nato sila baptisohan sa tubig kay naa naman sila Holy Spirit sila. Christian naman sila kay tungod sila ang pagtuo. So i-baptize na sila. Mao na. Kuang ideya kini sakto gito ang word ni Pablo nga murag gilamat sila. Kay Gilamat yun. Kini ba ni pastor diyan eh. Kato bang ito siya sa balay na eh. Katong kitang ako tong gisulti sa ang order ana ba sa Acts chapter 10 man na verse 44 pudon sa 48. Nagwali pa lang si Peter ni bubo nang balang espiritu sa ilaha. So naiwali, naminaw nituo pagbubo. Aya dayon ang baptism. So una ang pagbubo kaluwasan, aya ang bautismo. Gihanay na ko na hanay magit na Biblia kayo, di ba? Perti mahanay gid sa kuan, verse by verse sa Biblia nga ina nakahanay. Una ang paminaw, pamati, pagtuo, pagbubo, ayha ang bautismo. Bisa unsaon ay di gyud mo to, di mo dawat. Ha? Bautismo gyud una ayha ang kaluwasan. Mao nang false gospel. Imbis nga full gospel, false gospel ay mo tuwan. Sige, magampo kita. Salamat Ginoo sa imong pulong, hinaot pa nga kini mo dulot kayo sa among mga kasing-kasing. O ginaot pa nga dili kami malamat sa yawa sa pag kumbinsi sa amo nga kulang ang among pagtuo, kulang ang among kaluwasan tungod kay kinahanglan dugangan pagyud namo sa among mga buhat. Ginoo, hinaot pa nga dili kami sama sa mga taga Galatians nga mga kalay-kalay nga walay utok nga dili nila mabutang 2 + 2 = 4. Hinaot pa Ginoo nga ang imong pulong gayod muturok sa among mga kasing-kasing aron kami magatubo diha kang Kristo sa among pagtuo. Sa iyang ngalan amo kini ginaampo. Amen. Amen. Gilamat.